Ah, mo ni balay sa imong kachat ay dire. Dako ha dok. Order na tayo ninyo, ma'am. Ikaw pa matsupa? Ay, ako to. Pero nagpakuyog lang ako sa kong amigo. So, sakto ka dito ko tong nabuntis ka. Di ba ako masayop? Sakto dyan ka, sir. Ay, nasa na, sir. Sila nito kaya akong ga. Ay. Aw sa tinud anay lang sir. Di man gyud ta ko ganahan ato. Ay, di ba kasindan kag picture sa internet? Daro day. Ako na kayo nung mo ni siya. Tanawa ko. Ano, ako jud ni. Sige, sir. Tagoy na. Duluin na. Saman, padayon ta sa atong business. Kung na kayo offer ninyo lain. Kaya yung di nila kaya, na kayo doon ka tao nga, maayo mo iyot. At saman, hindi nyo kayang duha. Kasi ang sugot na to sa iyong offer. Nanay ko problema nga kung utin luyat na raman ni. Wala problema ato na pangitag solusyon na para masitol ta karon. Ayaw na lang jud. Sugot nila to sa iyang offer. So siniguli na lang nato lubton ti ka didto. Naabot ako duha ka tao nga, bao na sila katong duha ka nga may mo iyot. Expert ka na sila mo iyot. All around na sila. Tanan, palami. Kani si Ensoy, si Charlie, dagko utin. Sige, hugasan yung utin na akong tsupaon. Sige, sige. sige. Ako sa ilang offer ha. Okay raman ako. Kamo, luyat mamagutin. Uli na lang mawas nyo. Sige. O sige, mga tuna-tala. Ikaw Sige, na. sige. Showtimes 2, MG Music Studio, Editor, Michelle Facor, Assistants, Babsoy Cusor, Security Guard, Gilberto Ambo, Special Guest, Charlie and Ensoy, sponsored by Muratic Body Lotion, Spinner, Ayi Makahilo, Auditing Pa, Japo Glapo, Watcher, Wilsip Unun, Jaro, Charity Latra, Margaret, Ros Bacula. For more info, call 2619-150, 0918-38-14414. Look for Mitch Editor, Active Bisrock Recording, and email us NG Nolasco 2000 at yahoo.com.